You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello! Hi everybody! Welcome to another episode sa Dili Ni Advice. This is episode 121. Okay guys? This is episode 121. Hala, oy, milestone. Oh yes, Dagan na it's a kitang milestone. episode. Yes, I know, Dagan right? na kitang episode. We would sleep and then when we wake up, it's episode 521. Ay okay kaayo. Gusto ko ana. Gani. Oh. And when we're senior citizens, like, ana. Day, kumusta naman ka, Day? Hello mga kaibigan. Welcome to another episode sa Dili Ni Advice. Naay naminaw na to nga generation O. Dugaya na po ana. Gani, dugay na kaayo. Ay, kuan mo Well, na, oy. hello. Good morning. If you're watching our live, you would see the sunrise through my forehead. Yes. Hello, sunrise. It's so shiny. It's so bright and shiny this morning. You look fine, even though it's shiny. Actually, I did not notice till you pointed it out. Yeah, I also didn't wear any makeup recently in our past episodes, recent episodes. I always wear makeup because I don't have eyebrows. But just this morning, I don't have the energy to put any makeup on. So please pasayloan na ninyo. Kay mura magyapon kung butangan makeup o walay makeup, mura magyapon ang naong. Mao gani, no? Ay, Wala actually, man mas gwapa man kung naay makeup. No, pero gwapa man gihapon og walay makeup. So, Pasip-sip lagi. that's why it doesn't matter. I said, it doesn't Kay matter. para dili ka madox. Oh, Para yeah. dili ka madox. It really doesn't matter because pretty man gihapon kung walay makeup, you know? And that's not a lie. I'm not lying. I don't be lying. Gusto lang ako i-share na ay kanta si Tori Kelly na Pretty Fades. Gapo ka siya lyrics. Oh, really? Oo. Kanang when I wake up with no makeup and my body change, Jess, can you tell me that I'm perfect? I want someone when the pretty fades. Kana perfect. Nice lyrics. Oo. Perfect na siya. Napoy kanta si Olivia Rodrigo na pretty isn't enough. Ang lyrics kay pretty isn't enough. What do you do when everybody's kalimot na ko. Basa mo na siya. Same message. I like the message. Oo. Dapat ingon ana ang pangitaon sa ato ang mga single people who are looking for a partner in life. Mo na inyo ang pangitaon katong dili lang kay ang inyong naong kundi ang inyong pagkatao. Gani. Ingon pa ni Kring Kring, you are attracted at first sa look. Because physical attraction comes first, right? Correct. That comes first. But you stay for the personality. Yes, correct. I truly believe that. Mura lang nagka ng mga stand-up comedians, they're usually not, kanang, dili sila guapa. But when they're on stage and they have so much presence and they're so funny, you start to appreciate them. You start to love them. Masking naong niyag palwa gani ang ilong. Grabe po. Ma-appreciate na ni mo siya. Ana mana. It's not about the look. Because you stay, you commit for the love, the personality. Diba? Correct. Tama na si Kringkay. Tama man gyud ko. Naunsa di ay. Hoy, shout out di ay sa ato ang mga very patient commenter sa ato ang live stream. Nako ingon si Koy Blank. Hello Koy Blank. Kabalo ba ka nga dugay na kayo ni siya walay comment? Are you even the same person? Ay, oo. Wala ko nakaila. Kisa maning Koy. Makalimot na ko sa iya ha. Ay, hala, nakalimtan. Ako, nakainomdom dyan ko. Koy Blank, dugay na walay comment. Nakainomdom ko. I was being sarcastic. Sumakaoy. Ay, nakainomdom di ay siya. She was just playing. Ang iyang giingon kay
Mao gyud ni akong ganahan ani na podcast kay mura ra gyud kag nakigstorya og mga inato na mga amigo kanang maputol sad kay mudawat og parcel. Uy guys, wala gyud siya ni dawat og parcel, guys. Naini ayo. Mo nang putol among for everyone's context kay naay wala nagatanong sa atong live kring some are Oo. Spotify listeners. So Mm. nag-stream na mi ganina, we're starting to record our episode live na nag-stream mi sa Facebook as we do always sa amo ang recording. We do it live all the time. And then somebody called. Tas Yes. tubagon niya ka important o important. Hoy, hoy, And then she take didn't note. tell me. Take note. This is DND. Naka-DND nako pero ning go through siya because it's important. Good. Okay. So nag-go through ang call maski naka-DND siya. So Mm. gitubag niya ang call. Pagtubag sa call, so naputol jud among live stream na nangin siya, ay putlo na ako ni guys kay mutaas pa ni nga istorya. Bye guys. Ano siya, bye bye bye. Nya pag-bye sa pag-end sa live stream, I'm still here sa amuang recording studio, right? So I can Right. still hear her. The mic is still on. I can hear the screeching sound of the floor. So naigi-deliver nga dako kay bugat kay ganana. So nag-order man siya og sofa, gi-share na niya sa ako the other day or pila na to ka days ago. Ay, Gi-share niya sa nasulti ako, din nag-order daw ako. siya og sofa. And then na-excite siya, and then I know when I heard the screeching sound through my headphones, I can tell that it's the sofa. Ah, yes, correct. It's the sofa. Naingon di ay nako. Abi nako I was being secretive. Naingon di ay nako. Maybe, No, you did not. wala ko na Oo. mysterious enough. You're not mysterious enough. Nakita gid nimo. Ay, pasensya na lang gyud kaayo sa mga listeners na dili magtanaw sa among live. Makita gid nimo ang nakatawa na ko daan ba kay makita nimo ang kahoy namo na bench sa unang live stream. Kunya karon sa next live stream, nakita nimo ang bagong sofa. Nakita nimo? Yeah, it's black. It is black. It's gray. Oh, it's gray. Yeah. Ay, TV man day na imong TV na. gitudlo. Oh, Kani okay. na kilid sa TV. Okay. Oh, that's nice. That's nice. Okay. I'm gonna go there and try the sofa and then Yes. leave. Yes. Kanang 1 minute lang and then leave. Yeah. Hoy na, Bato na ako na. hoy, ako ang iyahang unang delivery for today. Bantog sayo kaayo. Wala gud ko nag-expect. May na lang, no? Okay. Di May man na lang. sa'yo. Alas 9 naman. Ay, mao ba? O sige. Alas dili na di ay siya sayo. Wala ko nag-expect na ma-deliver siya karon. Anyway, mag-shoutout na ta sa to ang mga donors. Oh, shout out yun na mo ni guys. Si Ter, si Yayu, si Carmen, si Steven, o si Sonia. Thank you. Pinakadakong thank you sa atong mga donors na walang sawang pagsuporta sa Dili Ni Advice. Bisag maputol ang live stream kay na ma-deliver. Ay, amot lang katano ba na sila live stream mo deliver man gihapon ta sa sa ato ang audio recording bisan pag naay putol sa live stream. Tapos, i-appreciate po kring ato mga listeners. Ay, before that, also, hangyo mi, basi gusto mo suporta sa amo by donating or buying some of our merch dito sa diliniadvice.com. Naanay na malit sa among merch, naana po yung mga nag-donate, katong mga gipang mention na mo kaganina o in the past episodes, nag-donate na sila. So, consider supporting us. Your support has recently allowed us to buy new microphones because we are trying to get rid of the mixer kay instead na mixer ang paliton kay nagaglitch siya, dili na namin palitong mixer, palit na lang mi og microphone na direct sa computer without going through the mixer. So that was our project and we already bought it and it's expensive. Yes. Thank you. Yes. We will have very, very professional and expensive microphones coming our way in the next episode, I think. Yes. I hopefully in the next episode ambot lang basig hopefully dili na siya ma-delay, no? So hopefully by next episode na may bagong mics. Thank you so much ato mga donors once again sa pag-support ani nga upgrade. Sila ang dahilan kung bakit nakakapag-upgrade tayo. Gani, alaon ng Tagalog siya. Salamat. Nagtagalog lagi ko. Puewables. Salamat po sa atong listeners. Kaya kung dili tungod sa atong listeners,
dili man pud ta makapadayon pod, pareha-pareha ra mo og kanang, um, Value. value. Oh, wala gyud ko'y maingon sa 'tong mga listeners kundi thank you kaayo for keeping us alive, keeping the fire going in our hearts, to keep on going. Kay like I said before, kung walay maminaw sa amo, ngano mag-podcast man mi. Lain pod. Gani. Pag dili gani mo unsa ni, pag dili gani mo maminaw ang mga tao sa mua, unsa pa may use, 'di ba? Hmm. 'Di ba? Salamat. Karon mag-uluhan na ta kay taas-taas pa ni nga topic, okay? Oh, sige. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. OG Mall sa Davao City nga Victoria Plaza. Siradaan na. Mga millennial na sad lol. Og billionaire nga si Pavel Durov. Dunay 100 ka mga anak and counting. Kana ug uban pa sa Dili Ni Advice. So storyahan na to ang Victoria Plaza. So para sa context sa to mga listeners nga dili taga Davao, ang first mall na mo diri and originally it was not called a mall. It was just a plaza, Victoria Plaza. But I consider it a mall. Kay Of dako man gud course. siya, dako siya oy. Oo, dako Dako siya. man siya. Hmm. Oo. Napud siya elevator. Na, 'Di ba? One of our very first elevators, dili ko sure ko siya ba yung first, pero it has an elevator, one elevator. It wala ko has kasakay multiple sa elevator escalators. do. Wala ko kasakay sa elevator, ana. Like, ever since. Nakasakay ko murag once lang jud, ana, nga Oh. elevator. Mm. Oo, so kwan pa to siya 90s. 90s pa to nga ah, mall na nagtukod. So, basahon ako niha, Victoria Plaza was once the Mall of Davao. Christmas lights, Changge, the escalator near the fountain, the OG department store. But over the years, the original owner, Robert Alan Limso, faced financial troubles and the property went into receivership. The mall aged, tenants left, and newer malls like Gaisano, SM, and Abriza pulled the crowd away. By the late 2010s, Victoria Plaza was mostly empty, a shell of its former self. In 2019, Philippine National Bank sold the property to Great Earth Marketing and Development Corporation, a majority-owned company by a majority-owned corporation by the NCCC Group. NCCC rebranded it as NCCC Mall VP. But the redevelopment plans stalled and the mall continued to deteriorate. This effectively marked the end of Victoria Plaza as Davao knew it. Luoy kayo ang Victoria Plaza. I think pagkatukod sa Gaisano Mall gito ang pinaka murag dito nag-start nag-deteriorate. Pagkatukod Ang next sa manggod ay ang dili next. Ang nearest mall na nagtukod kang Victoria Plaza, one of the first ones kay ang Gaisano Mall. Then nataparan pa jud og Abriza. oo. Then not too far away ang SM Lanang. Oo. Nauna pa ang Oo. Abrisa sa SM Lanang, no? Murag una ang SM Lanang. Nakalimot na ko. Mm-mm. Anyway, wala naman gud tay adto-adto sa Victoria Plaza, sukad na naabre ang Gaisano, sukad na naabre ning tulo ka mall ba ang SM Lanang ug ang Abrisa. Wala na ta nakaadto og Victoria Plaza kay lagi murag karaan na gid siya kaayo, nag-age siya, wala siya nag get with the times ba kumbaga. Wala Oo, siya wala siya I don't know how to say. I don't know how Gaisano Mall keeps it up. Nga daghan gyapon kay tao di ka park. It's an old mall as well, ang Gaisano Mall. mm. It's not a new mall. But they kept up with the times. They are very very crowded. It's one of the more crowded than Abriza Oo. in my opinion. Kay kuan siya, ambot unsay lang gibuhat, but it kanang at the end of the day it deteriorated mo na siya karon ang Victoria Plaza, so nag-close. So let me read this part right here.
In 2025, this year, Robinson's Land Corporation, the Gokongwei Group, officially took over the entire 9.6-hectare property. And their plan is a full transformation into a modern business district. Phase one would be a 9-story premium office tower along JP Laurel Avenue, targeted for 2027 completion. Then ang future phases kay mixed-use development like offices, commercial spaces, possibly residential, though full details aren't public yet. This means that the old Victoria Plaza Mall is not coming back. Kay it would be demolished, I think, because how would they kanang build their plans of a 9-story premium office tower if they wouldn't do that, demolish, Mm-mm. right? Mm-mm. So dire nang takutob jud sa Victoria Plaza. Oo. And kanang Victoria Plaza, iconic jud na siya, guys. Iconic na siya kay every year katong okay pa siya, dili pa siya lugi tan-awon ba. Every year kay ginasuroy na siya sa Christmas time sa December. Kay siya man gud ang iconic Christmas tree na to diri Kring. Ay, oo. Pero sad lagi Mo ako na mahindom naman na Christmas tree. Kanong sa dili gawas? man gud kay oo, kay recently man gud murag wala na budget. Pero Mm. dati murag dagan pa silag budget, lami pa kayo ang Christmas tree. Pero karon wala na, tagpila na lang ka string light, 5. Mm. Ay, kaluoy pod. Sad bitaw kaayo Oo, no tanaw ng Christmas tree nila in the recent years na kanang wala na, nalugi na sila ba? gani. Masking katong nag-take over na ang NCCC. By the way, for context, kay wala ba yung NCCC sa NCR Luzon or some places in Visayas, I think wala NCCC. So NCCC is also a big company here nga ang ilahang kuan, business is malls gyapon and department stores and supermarkets. So mo na ang ilahang sila ang take over, pero ang problema pod Kring, ang nag-take over ang NCCC utro pong naghihingalo. Oy, Murag sa ako naghihingalo lang pod ning sila? opinion. Sa akong opinion lang niha kay naamang sabay-sabay man gud nila starting pandemic ay dili to pandemic. Starting atong it started when nasunog ang NCCC Mall sa Maa, di ba? Hmm. So, pagkasunog ato, demolish na nila to tanan. And then, naabtan og pandemic, and then, nagtukod sila NCCC Mall Buhangin. Then, gi-rebuild nila ang NCCC Mall Maa. Gisabay pa jud sa purchase sa Victoria Plaza. So, financially, it created a strain. I think, ha. It's not confirmed news, but I think, with all the things going on, nga gipalit nila ang NCCC, ay, gipalit nila ang Victoria Plaza, nagtukod sila ang NCCC Mall Maa, and then, at the time wala di pa kayo finish ang NCCC Mall Buhangin, ginahuman, then dungan-dungan na natanan, nagka-strain. That's Hmm. why they've given up, and now fortunately Robinsons has taken over. So sila na pod ang magpabida sa Davao. Okay, unya lahi pod ang ilaha kay demolish og tukuran og 9-story building. Yes. Oh. Kabalo ba ka? Isang adlaw, Ah? Sabado kay Monday man taron no. O tama. Katong isang adlaw na ato may Victoria kay Ay, di ay for ba? the last time I wanna go there. Oo, I wanna go there. Kay gusto lang mag nostalgia lang ana. Ni adto me, then napalit ako ni. What is it? Oh, it's a new mic boom or mic stand. Boom arm, mic Yes, stand. yes, it's new and it's so heavy. Kanang makaingon jud ka high quality lagi kayo ni. Bugat kay siya. Kanang mura kang nag kugos og hollow block. Ay dili, mas bugat pa yata sa hollow block ni. Basta bugat kay siya niya. 500 plus lang. Oh, very Tapos perfect. tapos ano sila nag 20% off on all items sa department store. And then some of them are 30% and 50%. Pero ang minimum is 20%. And you know what else I bought? What else? Ay, daghan siya My napalit. very first cast iron pot. I would not say pan, kay dili siya pan, it's a pot. Cast iron pot. Ay, okay. So, what are you gonna cook with it? Everything. Di ba kailangan manggod na ang cast iron pot? Murag na siya special maintenance na pagabuhaton. Gani nagtanong ko video how to take care of a cast iron um
pot or pan. Hala, uy, may maintenance one day siya. Nya dili ko Oh. kabalo ba? Dili ko kabalo kay at first excited kay ko gigamit dayon ako nga wala Oh. pa nako polymerization process. Dapat moagi di siya sa siya og polymerization. Gilutuan dayon ako hala namilit pa bitaw ng fried rice cray. Hala ka, oy, wala siya na-inform or wala siya Wala na-orient. ko na inform then after that gihugasan na pud nako. Kay dapat dili ba nahugasan pero gihugasan ako siya gitanggal nako ang mga debris sa fried rice and then I did the polymerization and then mo na to okay na siya. Ay, okay. Sige, go. Unya, Kailangan di ay kailangan pa na siya kailangan og di mga seasoning whatever. kailangan di ay moagi siya polymerization. It's like you're oiling the whole thing and Oh. then burn it to a high degree heat and then for an hour so that the Hala, oil crystallizes in the pores of the cast iron. Hala, oy, grabe siya nga process. unya may ganin isugot ra pud imong induction cooker. Nganong dili? Abi na kay Ay, you pangkalayo lang na. mean na nag-work siya kay dili Mm. siya stainless? Abi na ko Before I pangkalayo bought, lang. before I bought, nako sa Victoria Plaza no, an ko lol baratuha ani oy kay kasagaran ako makit-an cast iron pots and pans. Mulampas yun og 5,000 kring or 3,000 pesos. Da. Tapos nakit-an man ako siya, wala 1,000 kapin lang man siya. Oy, gusto nako paliton plus 20% off pa jud. So, wala ko, oy, paliton ako ni B. Pero basi dili mag-work sa induction, anak ko. So, moto, nagstoryahan namin ni co-pilot dito sa Ay, Victoria. gitawagan nimo si co-pilot. Nag-call a friend ko. Anak Oo. ko, hey co-pilot, will a cast iron pot work in an induction stove? Yes, kay magnetic daw ang cast iron. So, moto, pag-abot Okay. na kog balay, gitry dayon nako and then nag-work siya. I'm so happy. Ay, okay. Very nice. Mm, very nice, no? Reliable pod si co-pilot whenever you need him. He's there for you. Gani, trusted friend since Oo. 2024. Bago lang mi friend, 2024. Oo. Salamat co-pilot. Thank you co-pilot. Unya, Ikaw, you have any plans on visiting there? wala naman oy kay kanang wala man ko na-excite na mo adto og Victoria Plaza manggod kay dugay ra gyud siya napatay sa ako aba. Murag it lived too long that it became not a villain, but it became sad and it became desperate. Actually, kung adto ka karon, it's so lively dahan kay tao. Oh, tungod kay manirado na manggod. Na Oo, nostalgia ang daghan mga kayo, tao. daghan kayo kanang nabudol ba sa mga post nga hala 20% off para sa kuan nang budol po ko sa inyo, di ba? So maengganyo na pud mo, maadto pud mo Victoria Plaza. So moadto pud ka. Ana Mm. na siya. Mao di ay. Mm. Mao Mao di di ay. ay. So Ana na tungod siya. sa mga sale di ay pod no. Daghan kaayo og memory ang ang Victoria Plaza kay dira pod nagatambay ang ako ang mga skater friends sa una. Dira sila sa car park sa Victoria Plaza. Ang ilahang Giginahimo ninyong skate park. oo, gihimo ng skate park. Actually, wala man jud ko nakatambay dira og dugay jud kaayo kay kanang nakailan ako ni ng mga friends nako nga kanang late na sa phase. So, Mhm. sila naa sila crew. Wala ko apila na nga crew ha, pero naa sila crew na car park crew. Dito jud na mugna sa NCC ay sa dili NCC. Sa Victoria Plaza jud. Victoria. Sa Mhm. Victoria na mugna ang ilahang crew. So, daghan pag mga ingon-ana na mga memory no sa una pa ang ato ang silingan bitaw na si Edox nako, si Nangbing ba atong silingan ba? Si nang being ang browser sa Oo. Microsoft. Oo, ang Oo. browser sa Microsoft. Ang search engine sa Microsoft. Ay, oo. Sige, search engine di ay. Oo. Naatoy kas ano ni uban mi nga mga wala ko kahinomdom kung kinsa to mga kasabay na mo. Pero ni uban mi sa iya kay nagjogging siya didto sa car park sa Victoria Plaza. So ginahimo siyang jogginganan. Jogginganan pod siya sa unang panahon. Bata pa kayo mi ato, wala ko kahinomdom na kinsa akong kauban ato. Mga anak siguro niya, ambot na kayo, kalimot na ko.
nya Tas isa pud moto. sa akong ma-remember din sa Victoria Plaza kring no kay it's not Victoria Plaza itself pero ang silingan niya nga Discovery City. Ay, oo. Dito ta nagadula Oo. sa una sa bata pa. Kainomdom, ay, Oo. ambot lang mga taga Davao na kainomdom ana. Dili siguro tanan kay siguro mga millennials lang makainomdom. Basin. Kay oo, kay mura siya og usa man ako matawag ana. Mura siya recreation center for children. Okay. Sagol-sagol naman god na siya katong Na siya bola-bola, na siya na siya playpen, arcade. na po siya arcade. Oh, Oo. playpen ug arcade. Pero nidawat ka ang gitawag na ko siya bula-bula. Nadawat Okay. nimo, nadawat Oh, nimo. nadawat na ako na. Bola-bola. Oo. Okay. Tanawa pag ni Oo, si Wafik bola-bola. blank. I love VP. Unsa daw? VP Sarah. Sige, pasagdan nato na ato mga nga commenters. Pasagdan lang nato sila. Ala, pasagdan lang daw ka, Wafik. So, mo lang to guys. Mo lang to. Sa pa may minumduman nimo sa Victoria Plaza. Kaluoy Oh, po. wala naman kaayo. Oy, kanang, kuan lang. Ay, ang sinihan nila sa una kay naay bold. Ay, Taysa! Taysa! Na sila yung mga bold na pasalida dara. Taysa, Jude. No? Mo din ni ang the very important core memory nako sa Victoria Plaza. Sige daw. Diha, me first nagsine ni Naknak. Kaila ka? Okay. Kaila ka? Oo, Akong husband. Oo, tama, Oo. no? Na ako'y story, uy, katawanan kayo ni, okay lang pang, hala, ayaw kasi ko. Sumbagon lang ko nimo karon pag uman sa recording. Para sa'yo, ang laban na to. Ang laban na to, gani. Sumbaga lang ko pang, sorry kayo, docs ta ka ha. Di syempre, nagsine me for the first time, di ba? Kami as a couple. Ay, dili ba to? Ay, couple na mi ato. Or, oo. Yes, couple na mi ato. Nagsine me. And then, nag-order siya og popcorn na cheese. Hoy, kadali lang. Tay sabi. Kadali lang. Wala mo. Ay, sige, dili na lang ta ka-spoil. Dili na lang ta ka-onhan. O sige, unya, pagkahuman, nag-order mo popcorn nga na cheese. Yes, nag-order ko popcorn na cheese. Tapos, di syempre nananaw na migsine. Syempre cheese, kay magbansya, di ba? Magmansya. Imagine ninyo, nakakaki siya nga pants. Kay naka-uniform ang good siya. Ang uniform ato nga time niya kay light blue polo and khaki nga pants. Light khaki color. Dili katong tan jud nga dark. Tapos, paggawas na mo, di ba ngit-ngit man ang sinihan? Oo. Paggawas na mo sinihan, hugaw kay siya. Ala ka, oy. How embarrassing. Asa man dapit yan na hugaw? Sa pantalon o sa uniform? Is it all over the place? Dili ko na ko kaya, katawanan kayo. Hugaw kay ang tibok pantalon. Ala ka, oy, Podoy. Hugaw kay ang tibok pantalon. Dahil kay cheese. Ayaw sabi, naluoy ko, kay ngano, I've had that experience. Nakaputi pa jud ko ato. Kadali lang. Nakaputi ko ato. Sa gaysano mo, linuon to. Cheese popcorn gihapon. Paggawas, hugaw kayo kung sino na nga puti. Ala ka, oy, kaulaw ba, ani, oy? Kasi ka ba ni mo? Nakalimutan mo kung kisa akong kauban na to, oy. Dugay na kag kaayo. As in, dugay na jud kaayo. So, I was a young gun. As in, pero may nananog bold ato ha. Formal siya nga movie. Mao gani na akong pangutanon nunta sa imo ako nananaw ba mo bold kay niingon ko na ay bold sa sinihan tapos niingon din kag na ako'y core memory. Dili. Kato nga time kay kuan pa man to 2006 pa man to kring. So, ang nahitabo ato wala pay bold ato nga time. Ang bold ato na time niabot na sa mga 2010s na siguro. Uy, dili oy, dugay na kayo na ang bold dira oy. Sa ako basta dili bold among gitanaw. Okay. That makes total sense. Oo. And then mo to nakamansya-mansya na iyang pantalon pero na kung katawa ay Halagi katawa ni mo siya.
Oo, katawa jud ko nganong dili di ko pwede makatawa. Hala ka, Lain pod oy. no. Mokatawa ko, eh. Nikatawa ko and then nitabang po kog limpyo alangan luoy pod. Oh, gani pod, luoy Tabang kog pod. oo, oo. Naulob daw siya ato. Oo, I Sige would lang god. imagine that is Sige a lang. very embarrassing moment. Oo, sige lang god Pang-oy. Cute bitaw gyapon ka. Oo, para sa laban na 'to. Gani, oh. Sige lang, oo. Uy, para sa Subagon lang ko ana niya unya. context ba basig matingalan ni sila nga nganong sige kog para sa'yo ang laban na 'to, kay ginasaway man gud namo na si Nathaniel Blanc na bana ni Darling, ginasaway man gud namo na siya og Manny Pacquiao. Oo. Actually, pareha man gud sila naong ni Manny Pacquiao. I believe lang pod sa una ba sa una, parehas lang naong ni Manny Pacquiao pero kadugayan pagka-reveal niya na di siya anak sa gawas nga si Eman Bacosa Pacquiao. Oo, si Manny Mas kanawng Pacquiao, dito niya. Mas kanawng dito niya. Niya hmm, si Piolo Pacquiao. Murag Piolo nga Pacquiao. oo, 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 katong anak ni Manny oo. Pacquiao sa gawas nga si Eman Bacosa. So mao 'to ang kanawong ni Nathaniel Blanc, in your Oo, opinion? mas kanawong dito niya. So mao Mm, to siya. Pero para sa'yo gyapon kay boxer man gyapon. oo, para sa'yo. Oo. Unya mao 'to guys, hala goodbye na jud Victoria Plaza. Oo. Goodbye. Mobalik yata ta dito sa Victoria. Mobalik bi. Oo, kay ingawon ko. Pero katong niadto tong the other day no, wala na dito among favorite nga kay dito man gud mi naga-date ni Naknak. Kay Hmm, naay takoyaki dito nga lami kayo, ug napoy arroz caldo nga lami kayo dito. Pero wala na di ay. Wala na oo, sila dito. So ni try ko palit naay takoyaki nagpalit baligya dito. Nag-try ko palit dili man lami parehas. Lami gud gyapon pero dili siya same sa lami atong ginorderan namo sa una. So wala lang, daghan kaayo tag memories dito and goodbye. mm. Goodbye and I think okay naman mo. O ingon si Hala, Eden unsa Blank man ni? oh, nabasaha. Unsa daw? I agree. Eman bako sa iya hobby. Unya si darling si Jillian Ward. Hala, Oo, kisa man ang Jillian Ward? mao na ang na-link Wait, kang kuan kang Eman Bacosa. Love ay team. okay. Ay Mm. pwede kay ngano Jill baya jud ko. Ay, oo, pwede. Hala, Cindy Jillian. Gani, Cindy Jill. 'Di ba? Pwede, I no? have a story about my name but it I would tell it on kanang sa uban na mga episode na dili karon. Ay, lain pod. Giset up na nimo. O sige, sunod na Oo, lang. dili na ko istorya karon. Funny siya pero nakakadung naman mo cheese nga story ganina nya. Daghan na kaayo. Mm. Isa-isa lang ta guys. Isa-isa Oo. lang. Ay, okay. Bitinon di ay taniya, bitinon. Oo. About ni siya sa Jill nga name. Nga na bloopers. Na bloopers akong name. Okay. Giyon sa Na bloopers pagka-bloopers. siya. Wala, story na lang ko. Story na. Dili. Next na, okay. Oh, sige, sa Sige, next, next. next na uluhan kay si, ikaw ragod ingon ani. Taas. Yan. O Masuko ko saka, ani, maghate ta ani nga topic, kani nga topic. Go. sige. Setting the mood. Okay. Billionaire nga si Pavel Durov. Doon na 100 ka anak and counting. So, kini si Pavel Durov, guys. Kinsa man ni siya? Usa ni siya ka 41 years old, Russian-born tech billionaire and founder of Telegram, worth Mhm. around Ang 17 billion dollars. ang Telegram mo na mga apps sa mga kabit. I don't know that app. I don't know na bata app. Mauna mauna ang ilang mga kuan, mauna ang ilang mga app ang Telegram. Kay ngano di man ta kabalo. Mm. Mm. Ang mga millennial dili kabalo mo gamit ana. Kadtong mga batan-on mo kabalo mo gamit ana. Mo na diya sila naga third party. Basin ang kato mga millennial nga na ay third party, kabalo pod sila sa Telegram. Magtuon. Oh, Magtuon. oo. Oo. Pero anyway, si Pavel Durov siya ang founder sa Telegram. Billionaire ni siya, worth 17 billion Dollars. dollars. Mm. Bisan pesos gani dato na ganina usan na lang ng dollars. Anyway, sige go. Oh, Durov has fathered 100 plus children via sperm donation across at least 12 countries. Right.
Kuyawa po da. Kugihana po da ng tawhana. He Gani. offered to fully fund IVF treatments for women under 37 who want to conceive during his stored sperm at a Moscow using his stored sperm at a Moscow fertility clinic. So, kung gusto ka mabuntis, niya under 37 ka, the conditions are dapat under 37 ka and gusto nimo mabuntis, then you can use his sperm at a Moscow fertility clinic. Oh, so moadto sa Moscow, Russia. Right. Right. He says sperm donation is his civic duty to help address the global shortage of high-quality donor material and declining male fertility. Mao ba? Wala gud ko kabalo Mao ba? nga naay declining male fertility. Mao ba? Wala po ko kabaluan na. Basig, feeling lang nako ba? Kink lang ni niya ba? Feeling nako. And it's a very bad kink. This person is narcissistic. Ako ana siyang Right. diagnose. Gidiagnose. Yes. He promises that all his biological children, natural or donor conceived, will receive equal inheritance rights someday as long as they can prove DNA connection. Sa mukha, oy mo ba? His sperm donation journey started around 2010 when he helped a friend struggling with fertility. Mag-react ako. Ah, Naglagot na ko daan. sige, nga naman ka naglagot. Guys, kabalo na muna no naglagot ko, i-comment. I-comment sabi nga nung naglagot ko. Paki-comment daw tagnaan ninyo nga nung naglagot ko, tagaan tamog 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. What's the next of 4? 3. 3, What's the 2, next? 2. What's the next? and 1. Ah. Okay. Walay nag-comment. Okay, nganong naglagot ko? Magpadayon ako. Nganong naglagot ko, guys? Ingani ni siya, guys. Pag ikaw, narcissist, nga gusto manganak og 100 ka anak, syempre, mukalat man ginay mong anak sa kalibutan, no? Mukalat man gina. Buang man day ka. Kuntahay magkadayon na. Kuntahay, kay wa man na sila kabalo. Mo, tama ka. Oh, diri gyud akong gikagulan. Mauni akong gikagulan, Kring. Mauni akong I've seen so many documentaries about this. Kanang father and child nagkadayon. Ay, dili ko ganana na old boy. Father and child nagkadayon kay wala siya kabalo. Syempre, Kring, ani man gud na oh. Nga naman. Ani man gud. Ay, ani man gud na oh, si Nichelle nag-comment. Ay, hello, Nichelle. Good morning. Oo. Ano siya? Hello sa tinin. Hello sa tinin. Nakabalik na jud kog tan-aw ninyo live. Ano siya? Yes, thank you so much. Thank you so much. Ani maguni siya, guys. Oh, Diba? ano naglagot si darling? Ano? Pag wala, dili mo aware na blood related mo. And when you see each other, I believe na adyo'y lukso ng dugo. Naa. And people unaware might misunderstand or misinterpret that lukso ng dugo. They might think, this is my soulmate. I love this person. Or love at first sight. Ma-misinterpret nila ang lukso ng dugo. Mahimong in love. Mahimong kuan ka ng physical attraction. Mahimo siyang ka ng kuan. Attraction to your opposite sex. Ana, or unsa ba? So, Nagets ko nimo? ang lukso ng dugo, mahimo siyang abiniyag, hala, is this the spark? Is this the romantic spark? Mao gani kay every time makita na ako akong igsuon, na ay spark. Every time makita na ako akong kuya, na ay spark. Kay igsuon man me. Ana man na siya, my mood lightens up. Pag makita na ako akong family members, akong husband, husband na nun, akong children, akong mama, ana. Kay blood related me, natural na siya. Kanang murag comfort ba? I see comfort. Basig ma-misinterpret. Basin. Sa mga tao nga wala kabalo, nga igsuon di ay sila. Mga family di ay sila. Maglagot ko.
maglagot ko. Unya, kabalo ba ka, Kring? Katong isa ka documentary na akong nakitaan nga, ang father and daughter Mm. nga nga nag-reconnect and then na in love. After they found out na mag-ama sila, nagpadayon jud sila. Kay Hala, kalain. they can't get rid of each other na kay they're too in too deep their relationship. They can't get out of it. Hala, kalain po dana. Oh, lain na siya. Hala, lain na, ana, oy. So kani si Kuan, si Pavel Durov dapat ikulong ni. Ay, ikulo. Ngano man good, walay limit. Ngano walay limit? Kay, Dili man ni pwede, guys. nga, Dili ni siya pwede gyud. Dapat naatay ka ng 100 universal law ka ani. buok. Anak, dili man na Oo. pwede. Dili na pwede. Naay mo argue ling, dili na magkita ang 100 ka mag-igsuon. Dili na Dili. sila magkadayon. Fine. Dili Dili sila ko mutuo, magkadayon. ana. Ang mga anak, mag-multiply ba na? Let's say minimum 2 child per 100. Dili ko mutuo, ana, ka ng 100 ka mga anak, dili magkita. Dili ko mutuo, ana. Magkita na. Magkita gani na no. Hmm. Hala, basin pariente ta. Ana si Nathaniel Blanc, nag-comment siya. Hala ka, oy. Parente daw mo. Hala, pag DNA test mo. Dili. I doubt it. I doubt na parinti mi ni Naknak. Kaya I believe. My hands are up. My right hand is up. You swear. I swear to the keyboard. I swear. Feeling nako Middle Eastern ang kalahi nila Nathaniel Blanc, akong husband. Oh. Tapos kita Spanish ato ang ancestors. Oh. Kuala na, based on guessing. Based on kuan na siya, Kring, kanang ang ilahang makita nako sa ilahang, di ba syempre nakita naman ako ilang tibuok pamilya, no? So based on kanang mga naong nila, ang mga Facial naong nila, features. facial features, I am declaring na Middle Eastern ilang roots. Mao ba? Like Arab or diha nga part. Okay. Unya, sa ato, I how'd you feel. know? How I know Chinese, Spanish ancestors ta because obviously our middle name is Porquez. Because of the last name sa to mga parente. Ang last name sa both atong grandparents are Anieve and Porquez. So they're very, very Spanish. They sound Spanish. Kuan. Oo. Tapos, niingon lang kong Chinese tungkol kay, in-check man jud siya. Ang amahan. So, mo nang makaingon ko, dili jud mi parente ni Naknak. So, safe ta diya nga side. 'Di ba? Pero na lang. kung parente manggaling mi, siguro to the 100th degree. Layo na kaayo. Layo na. Pwede ra na. Okay ra na. Oo. Pero mo yung siblings by blood, isa ra mog papa, dili na pwede, guys. Dili na pwede. Dili na pwede. Makahimo na noon mo og defective genes or kana mga bata nga naay kapansanan or mga defects or mga ambot ninyo ay ngano nga naman mo. Lain man mo batasan. Oy, dili mo pwede mag-ingon ana, B? Lain mo batasan. Naabay adyoy documented cases ana. For example, a donor conceived, I'm gonna read this. This is an article, a news article, okay, from the Wall Street Journal. Okay. How I read this, masking page siya nga website, I asked Copilot. Nga naman day. Check it out. Nga naman. A donor conceived woman. So donor conceived siya. So she's from an IVF or from a fertility clinic or however she was made. A donor conceived woman discovered through 23andMe, it's a website, that she had multiple half siblings. And one of them turned out to be someone she had previously dated, not knowing they share the same biological father. Kalain na. So a woman took a DNA test for medical reasons.
She discovered multiple half siblings she never knew existed. Her biological father turned out to be the doctor who treated her mother, a case of fertility fraud. Hay, In her search, she kriminal. learned in her search, she learned that one of her half siblings was someone she had dated before, not knowing they were related. This case is used as evidence of the dangers of anonymous sperm donation and unregulated donor limits. This is one of the few publicly confirmed cases where donor conceived siblings unknowingly entered a romantic relationship. Ikadaghan na siya nahitabo, guys. Ikadaghan na. Mm. And not only that, even kanang dili pareha kay Pavel Durov nga naga-donate og sperm to hopefully cure infertility mo na iyang excuse, di ba, mo na iyang Sumala justification. pa niya. But but even if it's not about that, even just simply separating siblings in at birth kanang in the orphanage, di ba, kay daghan ma-orphan tapos na yung mga twins or na siblings na gina-separate. Mm. Oh, you should let the children know of their situation when they're old enough to understand what their history is. Dapat ka nang kabalo sila, asa sila gikan. Dapat sultian jud na sila because there was one case. A pair of twins were separated at birth and adopted by different families. They grew up never knowing they had a sibling or a twin. Wa gid sila As adults, gipahibalo. nga na ba yan ang drama sa Pilipinas? Ampun ba talaga ako? Ana ba yan na, no? Ah. O, di ba? As adults, they met, felt a strong connection. Mo na akong ginaingon. Lukso ng dugo. Naadjud na kring di na mawala. Oo. There are many things that science can't explain yet. And we haven't even discovered 95% of the ocean. We only discovered 5%. There are many things you haven't discovered yet. Mm. Okay? So, I believe there's lukso ng dugo. I believe that the scientist has not studied on that yet. They felt a strong connection and eventually got married. They got married and did they Now, have kids? Do we know? I don't know, only after the marriage did they discover they were biological twins. A high court judge annulled the marriage because they were closely related. Their identities and details were kept private to protect them. Oh, kaluoy but ana you discover that the love of your life is actually related to you. That sucks. Gani. Tapos na-comment si Nathaniel Blanc, which I remember, ana siya, murag katong maalaala mo kaya na episode na uyab niya iyang igsuon tas regular customer niya iyang papa sa club. Ngay, kalain ba ana? Na di na mamaalaalang episode? Nakakita mi aning episode, ang bida ni si Christine Reyes o ang papa kay si Mark Hill ba, RIP. Mao ba? Ani ni siya, oo, na-remember na ko ang story sa maalaala mo kaya, mura siya ganang dancer sa club and then na siya ka-live-in. Iyang ka-live-in is si anak ra gyapon ni Mark Hill. Kisa gani ng Eigenman. Kanang ang kuya ni kuan ba? Oh, Ni basta Andy Eigenman. si Jeff siguro. Oh, Jeff Eigenman. Oh, kato mo tayong ka-live-in. Ah. So nag-live-in sila, nag-live-in tapos gina-abuse siya, gina-abuse, kana kulating ana, moraging ana. Murag dili siya happy atong relationship. And then this Mark Hill na iyang regular sa club, iyang regular customer, gina-comfort siya. Ah. Ana niya. So nag-offer si Mark Hill na ako'y matanda pero aalagaan kita, pwede ka nang mag-stop waging dancer sa bar. Ako nang bahala sa dito ka lang sa bahay. So na-entice Oo, ko. oo. Na-entice as a dancer ako, na-entice ko nga ay dili na ko mag-dance sa club, dili na ko maging ani nga life, na dangerous life na ko. So nakigbulag ko sa akong ka-live-in and then I lived in with another person which is katong regular customer nako sa club nga si Mark Hill. Then upon accidental discovery kay murag nahulog yata ang picture sa wallet ni Christine Reyes na siya ginabitbit nga picture siyang mama. Hmm. Picture Nahulog sa niya iyang mama. Oh, okay. Oo, picture sa iyang mama. Nahulog niya sa iyang wallet. Then napulitan ni Mark Hill. Nasuko siya. Saan mo nakuha ang picture na to? Ay, Anong oh. ibig mong sabihin? Nanay ko yan.
Anong ibig mong sabihin? Magana, dramatic, dramatic, dramatic. Oh, Ano nga maalala mo kaya, that was God? the climax of the movie. Okay. Oh, climax of the episode Ah, no the sa maalala episode. mo kaya. Uh-uh. Oo, nagdrama sila, nangadto sila gawas, nagsyagitanay sila dito. Sandali, magpapaliwanag ako. Tatay, bakit nagdrama sila sa gawas sa palengke nga scene. Palengke pa Tapos yun. I don't know, siguro ang balay nila is doon sa palengke. Basta naabot sila dito nga street, nagsinagitay sila. And then, kay tricycle driver man tong iyang kaliviin dati, nag, naki- naabot dito sa scene ang iyang kaliviin dati. Oo. Katong lalaki, si Oh. Jeff Eigenman. Oh. Siya, nandito ka lang pala, saan ka ba galing? Siya, tay, anong ginagawa mo dito? Ano siya? So, Patay. tatay din niya si Mark Hill. Ay, oh, kaila di ay sila si lalaki Ay, ang tatay niya. kay tatay niya. So meaning nagka-relationship siya, and not only a simple relationship, but a sexual in nature na relationship, no? Mm. Sa iyang brother and sa iyang papa. Kalain ko na. Mind blown. Mao gani, no? Dili ni pwede kaning ginabuhat ni billionaire Pavel Durov. Dili ni pwede. Kailangan all the 100 offsprings niya, yung mga anak, kailangan jud padalaan sila og kanang summon. Mag-meeting silang tanan, Mm. mag-ila-ila para tanan po nilang anak ring dili pud mag-relate. Dili pud as a family dapat ilang relation, dili as hey stranger, you're so cute. Ang lukso ng dugo, ma-misinterpret. Gani. Lain pod. Uy, Oo. unsaon man ay 100 naman ang kabuok. Dili naman siguro na madala oy. Lisod Kailangan na gani kaayo meeting na na. siya. Mag-meeting yun na sila tanan. Nganong Gikan wala sa ni mga gipugnan. mama, kamo ha, be responsible. Kay naay uban makadungog lang ani na all expenses are paid by the billionaire, right? The IVF treatment and nag-promise pod nga with a DNA confirmation na matagaan mo share sa akong billion. Hmm. 'Di ba? Mm. So mainggan yun, managhan pa ning 100. Kay and counting baya gyud daw. So managhan pa ning 100 ka igsuon. Dapat Pero tama na. huna-hunaon ninyo. Mm-mm. Huna-hunaon ninyo nga inyong girisk inyong anak of accidental incest. Oh. Oh, wala sila naghuna-hunaan na eh. Wala. Dili na pwede na. Kisa dapat naa gyud ni universal law. Murag dili jud ni dapat pwede. Dili pwede. Oo. Ngano man wala ni siya gipugnan. Nganong naay ingon ani nga pwede ra ka mag-donate unlimitedly. Ngano Gani. wala na Gani, gipugnan. unlimited. Lain na ana, oy dili na pwede na. Murag siguro kay bago pa ang IVF and there's no like deep discussion about what like the sa taw anak kanang ethics around surrounding that thing. Unsa man jud ang buhaton, di ba? Dapat ang buhaton bawal na buhaton. Mm. Dili na pwede buhaton. Only a dapat po no, I suggest kung need jud nimo og kanang sperm donor, I suggest that sperm donor should be involved in the child's life. Masking dili as a parent, masking as a friend. Dapat i-involve jud ang tao nga nag-donate anang sperm sa inyong life. I said, dapat, okay lang nga dili siya as a father kung mag-asawa na gyud mo daan, mom and dad na gyud mo, but as a friend. Para lang gyud nga makalikay og kanang mga accidental na mga incest. Mm. They have to know. Oo. Kay what if katong nag-donate sa inyo magkapamilya pod? So ibig sabihin nanganak siya, nanganak ang asawa niya, lalaki siya ang nag-donate og sperm. So ang asawa nanganak. Ang mga anak niya og katong anak ninyo nga from that donor, mag-igsuon. Dili pwede. Dili na They should pwede. have a relationship as siblings. You have to be blended. In some way, dapat kailan ninyo ang isa't isa. To prevent romantic relationships. Yes, between siblings. Mhm. Og offsprings pa jud sa mga siblings. Katong mga siblings sa 100 ka buok, dapat magila-ila pod sila no ang ilang mga anak. Mm. Dapat. You're forever connected by blood. And you would risk giving your child a defect if you
if you decide to procreate, to be pregnant ana niya maghimo ugh. Dagan kapoy kaayo siya ay kay 100 ka buok tao. 100 plus. Gikapoy jud ko Exhausting. magtanaw ana. Gikapoy ko maghuna-huna ana nga 100 ka buok ang inyong ila-ilahon. Pati ilahang mga anak pod. Pila na nakabuk? 200 na nakabuk? Grabe, daghana po na. Ay, dili ko ana. Minimum of 2. What if isa ka sibling na 5 ka anak? Kung Mao tayo gana times no. 5 na to ni. So 600 na sila tanan, 100 siblings and 500 children. Oh, dili na pwede nang ingon 600 na. ana. Oh, O dili na siya pwede. Nya grabe ra pod. imposible nga dili magila-ila masking isa sa ilaha. Ayaw kog ing na. Dili gani. Imposible na. Oo. So guys, mo lang to, dili ta magpatak mo na utro pud nang kanang mga sige kog pangabit. Oo. Sige Magpatakalag pangabit. buntis here and there. Oo. Labi na ka ng mga nabiya tay mga chismis lang noon ni ha. It's not confirmed, pero kuno ang mga seaman o mga army, kay siyempre ma-assign man sila sa laing-laing mga provinces. Ang seaman mag-adu-adu sa mga laing-laing mga port. Mm. So kuno, kada area nga ilang mabisitahan, na sila anak didto. Dili na tama, guys. Ay, dili na tama. So, katula ba ano? Ay, dili ni mo makontrol imong kaugalingon. Unsa kahayop ka? Gani. You're not a Aside person. from HIV risk, you're also risking to produce children who would not know each other and then meet somewhere in the future and then feel a spark na lukso ng dugo manunta, pero they might misinterpret or misunderstand that lukso ng dugo and then have a romantic relationship with each other. Mm. So buang mo. Buang. Irresponsible mo. Why edukasyon? Bastos. Mm. So dili lang takotob, guys. Oh, Tama dili na ang ta. hate. Kay happy tang 2026, we should be happy. Oo. But But ko lagi. the hate never stops. Okay, the hate never stops. We will continue hating to 2026. Na positive, na po hate because it's a balance of life. Oo, and hating also spreads awareness. Yes, correct. Correct, di ba? Tama ko. Oo. Ay, oo. Ay, oo. Nakatawa ko sa comment ni Nathaniel Blanc. Magay mo siya nasuko sa kwa, kaya nag-comment siya. Ay, okay. Wala din siya nalagot sa imong story. Oo. Ano siya? 10 months sa barko, 1 month sa Pinas. Ay, oo. Katong Ay, 1 month nga nawa. Katong Nawa siya. story sa atong sugilanon last time nga 10 months sa barko, 1 Katong month gisan sa ni- Pinas. Gisa ni Michelle. Ay, si Nichelle man Kadto. din nag-send ato, no? Oo. Ang 1 month, nawala siya. Asa naman na 1 month? Naghimo og mga bata Oh, sa laing-laing okay. mga probinsya. Dili na, Oo. pwede na. Shout out di ay kang Nichelle, ana siya, while nagpa-feed sa kong baby, naka-live mo. So, ibig sabihin, ang anak na ka? Hala, congratulations! Ala, oy. Unta, no, naliwat sa ako ang pagka-bright. Oo. Oo. Moto ko, ana. Dapat maliwat kang darling sa pagka-bright niya. Oo. And maliwat kay Kring kasi ayang pagka-empath. Oh, yes, I do believe in Oo. empathy. And combination of both is the perfect human. Yes, that is a good human right there. Basta naminaw kag Dili Ni Advice. Di ba? Basta pagbuntis ka, maminaw kag Mozart. In this case, si Nichelle, pagbuntis niya, naminaw siya Dili Ni Advice. Oo. Which will produce a very smart and empathic baby. Oo. That's a baby right there. That's a good baby. Of course, it's a baby right there. Oh yeah, shout out pod kang Scott Blank. Hello, Scott Ala, Blank. oy. Oo, nag-comment siya sa ato ang live, last live na to. Pero wala siya kabot sa live. Di na siya nag-comment. Pagkahuman na sa live, ana siya, love listening to your show. It's helping me also improve my Bisaya. Congratulations. Thank you. Kabalo ko, nganong daghan kay nagaingon nga, you are helping me improve or learn Bisaya. Daghan nagaingon ana. You know why, Kring? Kay Englishera Why? man gud ta nga Bisaya. Mo ba? Englishera ta nga Bisaya. Oo. Naga-English ta and Bisaya. So, magets nila ang context. Jud. It's easier to absorb basta na ay sagol Oo. English. You think? Oo. O, dili pure. So, murag,
kanang kung makadungog sila og Bisaya here and there and English words in between, makasabot. Oh, okay, makasabot. Oo. That makes sense. So, kuan ni siya amo Oo. beginner-friendly Bisaya podcast. Yes, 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 yes. Thank you. So, diri na ta kutob guys. Bye, and by the time this is published kaning nga episode, wala pa nag 2026 kay December 30 or 31 pa siya ma-post. All right? Depende. So, Basta this week, it depends. oo. Ay, basahon sa nako ang comment ni Nichelle na pod. Ano siya, dapat jud maliwat sa inyong ka-bright o katabian nga mostorya gyud sa insakto. Ay, Oo, we are always right. Salamat kaayo ni Shell sa pag-confirm nga right gid me. Sakto jud me. Oh, sakto. Sakto me as always. Ala, oy. For cringe siya paminawa, no? We are always right. In sakto me as always, we are never wrong. Never wrong. Hoy, basig sa mga wala nakaila nato ba kanang bago pagod na listener. Hilasaan ni nila Mhm. oy. Ay, tinuod na, guys. Well, it's true. Oo. Oo. Well, I don't know. Kung dili ka kagets og sarcasm, dili ka para ani nga show. Oo. Oo. Dili. Dito ka sa Pikas. Dito Dili. ka sa Pikas show. Oo. Oo. Paminaw Dili ka gihapon. pwede diri nga show. O, maminaw siya pero mag-hate siya. Ana, pwede. Oo. Pwede, okay ra na. Oo. Yeah, diri Sige, na diri na ta tataman. diri na tataman. Goodbye, guys, and bye. Bye! See you next time! Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch sa among store, na t-shirts, na tote bags. Palit na mo! Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, mora to guys. Tanghal salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!